Alright. Tara na punta, mag-video na punta gamay. May Domingo maron. Dito tagbangos. Kapanagat man. Bangos. Bangos lang kay. Unang tagkaonan eh. Oh, anay luto. Crispy kayo. Yes. Dami ka na ron. Sumsuman eh kulapo. Tanlas kayo. Ano tayo luto? Oh, dami kayo. Marinate ko rin daan. Og mao day na yung atong tigloto. Diba? Yun yung barog man. Tigloto na di man pa video ang tigloto noon. Asa ba di? Maron tigloto ani ba? Dagan man noon. Ako din nagluto, ikaw man. Oh, saan ba din eh? Apungan sa nato ni kay. Kahoy-kahoy lang sa taron kay sa manahotdan mas butin malasa man layo kay tindahan. Kapoy bakta sa kaumahan. Kahoy lang sa tagot. Na upos naman ng kahoy. Saan meron? Kahoy dress amoy. Labanas kadagko. Atay luto dire. Crispy kaayo. Habis mama nagdagutan. Anay luto pang bangos. Dali anong kalutog-utan ito? Alam mo, kinaroon. Ano itong bangos, pare isang utan nga dabong. Wow. Sa gulay, dabong. Dabong, wow. Ano mo niya itong paboritong pagkaon dari sa kuan? Probinsya. Dabong, ukra, kamunggay, tambal subog. Ang umero. Ginit kayo. Pares ang itong bangos. Saklap. Pulbos ang bahaw ani. Walang kasugba man, giprito na naghurot. Sugbaan. May uling. Kahoy tali kay pos. Pulbos ang bahaw ani ron. Nakaluoy sa kalabaw. Baw. Kunin tilawan ko na ba. Ulo eh. Bangking kayo. Ay, kanon to mama. Atay kanon to ay. Tukod pa kaon. Kuda pa ma. Saan mo? Saan mo to? Ako magay-ito dito sa baka. May nagamay. Bukugon kayo toy. Ako ang Robert. Oh. Robert, ako ang bukong. Ang bukong kasi yan. Wala na sa bula. Yan ka, kahoy. Kanon to dakhan ako. Ito ibang. Boykan on din suot. Umay lang. Lang. Ito nga rin ato at tukod sa kaon. Ay, nakudagang kaldero. Kadaghan na kong otas. Iberta to. Ngaon dahil sila? Wala, nagpuli na ikan mga pweba. Umambay sila.